Mayong adlaw mga igsoon, atong daygon atong buhig Dios tungod kay may umaon siya sa tanang panahon. Ginuulian ka sa tanang pagpasalamat, ginuulian ka sa tanang mga pagdaig, ginuulian ka sa tanang mga pagsimba, pagtuboy ug pagbayaw ang tanan kanimo lamang. Ginuulian ka sa mga pagpasalamat, ginuulian ka sa tanang mga pagdaig, ginuulian ka sa tanang mga pagsimba, pagtuboy ug pagbayaw ang tanan kanimo lamang. Kanimo ang himaya, kanimo ang tanan, dungo pagpasalamat, o Diyos kanimo lang. Kanimo ang himaya, kanimo ang tanan, dungo pagpasalamat, o Diyos kanimo lang. Ginuulian ka sa mga pagpasalamat, ginuulian ka sa tanang mga pagdaig, ginuulian ka sa tanang mga pagsimba, pagtuboy ug pagbayaw ang tanan kanimo lamang. Ginuulian ka sa mga pagpasalamat, ginuulian ka sa tanang mga pagdaig, ginuulian ka sa tanang mga pagsimba, pagtuboy ug pagbayaw ang tanan kanimo lamang. Kanimo ang himaya, kanimo ang tanan, dungo pagpasalamat, o Diyos kanimo lang. Kanimo ang himaya, kanimo ang tanan, dungo pagpasalamat, o Diyos kanimo lang. Kanimo ang himaya, kanimo ang tanan, dungo pagpasalamat, o Diyos kanimo lang. Kanimo ang himaya, kanimo ang tanan, dungo pagpasalamat, o Diyos kanimo lang. O Diyos kanimo lang, o Diyos kanimo lang.
and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. 'Cause you lived and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Hallelujah, for all you've done. Hallelujah, for all you've done. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Lord, we have come to adore you. Clothed in rainbows of living color, flashes of lightning, roars of thunder.
Mayong adlaw kaninyo mga kaigsunan nga naa diya sa tasatagsa ninyo kapanimalay. Hinatunta nga ang inyong kasing-kasing tunahuna andam na mamati sa pulong sa Dios. Ang atong teksto karon makita diha sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 21 ngadto sa 23. Akong basahon. Sukad niadtong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa titinaw gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem o paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudyo ug mga pangulong pari ingon man ang magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod nini gidala siya ni Pedro pahilayo uban sa uban o giingnan. Dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus ug mingon kang Pedro, pahawa Satanas. Nagbabag ka kanako kay ang imong huna-huna sa tao ug dili sa Dios. Ang pulong sa Dios. Mo kini ang giingon ni Jesus sa iyang mga tinun-an human niya gisulti ang deklarasyon no nga siya magatukod sa iyang simbahan ug dili makapugong niini ang ginatawag nga kamatayon. Buot pasabot nga si Kristo nagapadayon sa pagtigom sa iyang mga niluwas ug maskin gali ang kamatayon dili mapugngan kay mabanhaw man siya. Nining panahon na nakabalo na ang iyang mga tinun-an nga siya ang anak sa Dios nga buhi. O gipadayag kanila sa amahan. O karon si Kristo gisultian niya iyang mga tinun-an unsay mahitabo kaniya. Apan sa dili pa ta magpadayon, ato sang hisgutan karon mga kaigsunan ang kaning panghitabo karon ba? Kay sa mutanaw kag salida, TV, balik-balik kining ginatawag nga stay home, save lives. Pagpuyo sa balay. No, pagpuyo sa balay. O namanggali slogan no nga be a superhero, stay home, save lives. So kung nagpuyo ka karon sa balay, unya wakali gawas-gawas, igna imong kogulingon, igna imong tapad, you are a hero. Nga naman nakaluwas kag kinabuhi. Kay kumugawas ka, magpabadlong ka, managhaning virus, basig wa ka kabalo kirigir na day ka. So stay home. So first time ni sa atong kinabuhi no nga ang superhero magpuyo rag balay. Di na kakinahanglan magwear og kapa igsoon. Pagpuyo lang sa balay, hero na ka. Pero di gid malikayan mga kaigsunan no nga naging mga taong badlungon. No? Nakita na ko post sa Facebook ba nga ang Manila na suko kay nag-lockdown. Ang Cagayan de Oro na suko kay wala nag-lockdown. Magita padulong ani makaigsunan. Ang point lang dire, no? Ang Manila na suko kay nag-lockdown, di sila kagawas. Nakulong sila. Kani po sa Cagayan de Oro, ang tao sige panggawas, muna gustog lockdown. Ang point lang, nagay mga tao nga gusto mo gawas, dili magstay home, o muning mga tao nga mga pasaway, wala mo submitar, unsay gisugo sa atong gobyerno, o sa atong mga kadagkuan,
Muna nga dari sa mga tibuok Pilipinas no naay mga lahi-lahi nga mga parusa. Naay mga lahi-lahi nga mga gibuhat sa mga taong badlungon. No nakoy nakakita nga katong mga nasakpan nga standby dito sa mga gawas. Kabulo mo, sadya nadakpan sila. Gipabidjil. Pagbidjil nila dito nga ang lungo na isamin. Pagtanaw nila dito ilang noong ilang gibidjilan. Kuyaw kayo. Pwede. Napo ko'y nakita sa Facebook no nga gipa-overnight no sa covered court kay gusto makakasalag standby. Sige standby sila dia. Overnight sila dito. Ilamok-lamukan. Napoy uban no nakita nako lingaw kayo kay gipamarcha. Nya ang sunata kay kapag graduation. Sa baka nakasa na nga klase nga unsa ba na nga sounds na o kato nasakpan ng langoy sa suba o sa dagat kuyaw kayo. Gipalangoy nga way tubig, brad. Pwede. Niangal ang human rights kay gipalangoy way tubig. Kay gusto ba kasi naglangoy? Napoy uban gipatanaw COVID no nga documentary, uban gipalimpyo CR. Ang point lang dire na ay mga consequences, na ay mga tinatawag result kung dili mo submitar sa mando, sa sugo, sa kababuton sa gobyerno. Meaning naagi result na ay pagbadlong, na ay kanang ginatawag nga consequence ang ginabuhat. Now, pangutana nini, unsa pod kaha ang buhato ni Jesus sa mga badlungon o pasaway nga mga Kristohanon? Nay mga pasaway pod kadtong musokwahi sa iyang plano o katuyuan. So in short, kadtong mga pasaway nga Kristohanon kadtong musokwahi, musupak sa plano sa Dios o katuyuan sa Dios nga padayang na diya sa Biblia. Muni atong isgutan karon ug muna siya ang ato ang makatunan karon sa pasahi no nga ato ang gibasa. Karon atong isgutan himay-himayon nato ang mga bersikulo para masabtan ginato unsay response ni Jesus Christ sa mga pasaway o badlungon ng mga Kristohanon. Okay. Muna ni atong title, Ang Pagbadlong Gikan sa Dios. Now, matod pa diya sa verse 21, sukad ni atong panahuna, si Jesus misugod pagpahayag ngadto sa iyang mga tunon-an nga kinahanglan gayud siya moadto sa Jerusalem. Now, sukad ni atong higayon na bot pasabot ana nga aduna nay mga instances na si Kristo iyang gipadayag ang iyahang ginatawag nga plano no sa iyahang mga nasa mga gipangsulti nga for public. Nasa mga gipangsulti para sa katawhan, pero kani nga time is for His disciples, for His followers, meaning kani siya nga klaseng revelation para rani sa iyang mga disciples o kanato nga magtutuo, followers ni Jesus Christ. Sukad ni atong panahon na si Jesus nagsugod pagpahayag ngadto sa iyang mga tinun-an. So naay mga information for public, na for information ni Jesus Christ for His disciples. So meaning, kaning klaseng pagpahayag, dili lang siya first time, gibalik-balik ni Jesus Christ para masabtan gayud sa iyang mga tinun-an ang kabubuton, ang plano sa Dios. Kung ikaw maestra, repetition is better para masilsil gayud sa ilang alimpatakan no ang gusto sa Ginoo sa ilahang kinabuhi.
Now, notice the word kinahanglan. So, buot pasabot na kani siya decided na kinahanglan gid siya moadto. Asa man sa moadto? Sa Jerusalem. Okay? Nang ano man yung word nga kinahanglan? It's a must. Because si Kristo iyang tumanon ang kabubuton sa Ginoo, ang plano sa Ginoo, ang nalatid na diya sa kasulatan. Meaning, He must go in order to fulfill the prophecy, the plan of God, and the will of God. Although ang iyang atuan, okay, dili sayon, okay, nakasalalay ang iyang kinabuhi apan desidido siya. Kay matod pa diya sa Isaiah 53:10, ang kabubuton sa Ginoo, ang pagsamad kaniya, gisakit niya siya sa dihang nga gihimo niya ang iyang kagalingon nga usaka halad alang sa mga sala. Makita niya ang iyang kaliwat, siya maghulagway sa iyang mga adlaw. Ug ang kababuton sa Ginoo muuswag diha sa iyang kamot. Siya nakakita sa bunga sa kasakit sa iyang kalag ug matagbaw pinaagi sa iyang kahibalo. Ang matarong ko akong alagad maghimo sa daghan nga isipong matarong o pasano niya ang ilang kasalanan. So giklaro sa Isaiah 53 unsay dangaton sa alagad sa Ginoo. O klaro diri nga kani siya nagisgot kang Hesus usa lang ni siya sa mga propesiya. O gisugdan diya ang kababuton sa Ginoo, ang pagsamad kaniya. So therefore, he must go because kabalo siya, muni ang iyahang katuyuan nga nung miani siya sa kalibutan. He must go. Wala na lain pang pamaagi aron sa pagluwas sa mga katawan, aron paghimo kanatong matarong kunuli mo ra ni. He must go. Kinahanglan siya muadto. Now, naitulo ka punto nga asa siya muadto. Una-una, muadto siya sa Jerusalem. Jerusalem. Unsa maning Jerusalem? Now, atong sabton niya si Jesus ani nga time naa siya sa Caesarea Philippi. Okay? 105 miles ang distansya or 168 kilometers. So medyo taas-taas, meaning distansya kayo, pwede ra siya nga mulikay, pwede siya muadto sa pikas dapit, pwede siya muadto asa ba siya? Kay layo-layo ni siya nga distansya. Bulakaw siya 168 miles paingon sa Jerusalem aron sakiton, aron patyon. Unya, di ba? Naraman siya ang choice. Wala man po'y mupugong sa iyaha. Muadto siya sa Jerusalem. Nganong sa Jerusaleman? Now, Jerusalem is the center of sacrifice. Okay, nadiha ang mga sakripisyo. Jerusalem. Okay? Ato pong tanaw, no, nga naay lalahing ngalan sa Jerusalem sa una. Naay muning alias sa Jerusalem, City of Truth. Faithful City. Joyful City. Lion of God. City of David. Desired One. Joy. City of God.
dwelling of righteousness. Kanindot pa paminaw ning Jerusalem, no? Lami kis dalunggan ning joyful city. Kita dari city of golden friendship. Pero ang realidad, golden friendship ba yan? Mo nang question. So kung ang Jerusalem gitawag o city of God, mo bagid kaha. Okay? Diha sa ginatawag nga Jerusalem, ang atuan ni Jesus, nga naradto ang corruption, naradto ang mga daghang mga mapintas nga mga tao, napay mga leader dito, makita na to niya, nga naghulat siya, Jerusalem. O matod po dari, no? Sa Lucas 13:33, kinahanglan gayud nga magpadayon ako sa akong paglakaw karon ug sa sunod nga adlaw kay dili angay nga patyon ang propeta sa ubang lugar kundili sa Jerusalem lang, kuyaw ning Jerusalem. Notorious ning Jerusalem. Moadto sa Jerusalem, uning notorious nga lugar nga muihaw propeta. Daghan na mga propeta, no? Even sa Old Testament nga gipangkuan dadto. Di ba? 168 kilometers imong lakon aron lang ka moadto anang lugara. Kung ikaw na sa tiil ni Jesus, mulakaw ka ba? Di ba? But Jesus Christ was determined. Makikita lang gid nato mga kaigsunan nga inani siya ka determinado sa pagtuman sa kabuton sa Ginoo. Inani siya ka loyal, inani siya ka committed. Nga mulakaw siya 168 kilometers sa Jerusalem aron patyon. Aron matuman lang ang kabuton sa Amahan. Kay maura man pud ang pamagi. Ikaw ug ako maluwas. Mura ni ang pamaagi aron imong mabatunan ang pagkamatarong sa Dios ni Kristo. Atong timanan na si Kristo namatay sa cross, mo kadto ang kabayaran sa atong mga sala. Ama siya namatay sa Jerusalem. Sa bukid sa Jerusalem. God's acceptance gidawat ta sa Dios tungod sa gibuhat ni Jesus. Kay gibayran niya ang atong sala ug nahimo tang matarong na atubangan sa Amahan. Sa Jerusalem siya niadto. Matod pa dari sa Juan 10:18, walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko sab ang pagbawi iniini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong Amahan. Klaro kay sa bersikulo Juan 10:18, klaro kay diha nga miadto siya aron, di ba? Kay willing siya ihalad ang iyang kinabuhi. Kung dili siya moadto matod pa diha, kung dili niya wala may makapatay siya. Wala lain na makahunod siyang kinabuhi unless he give it willingly. Matthew 16:21 atong padayunon ang istorya. Madto siya sa Jerusalem o usa gali ang buhaton dito, mag-antos sa daghang mga pagsakit. Kuyaw kay da. Mag-antos sa daghang mga pagsakit gikan sa kadagkuan o sa mga pangulong pare o mga eskriba. Kuyaw ni. Meaning mga tao nga dumot, nagginamhinam sa paghunos siyang kinabuhi. Mga kadagkuan, mga Pharisees, mga leaders sa simbahan, mga malamong tao, mga tao nga ligdong,
Mga tao nga nag-study sa kasuguan, muning mga tao nga gusto mo patay kaniya. Gusto mo sakit kaniya. Kuyo kaniya mga tawana. Dili ito mga tao nga mga standby. Dili ito mga tao nga mga mamirahay. Dito mga tao nga tulisan. Nag-expect nga murag kana nga mga tao nga mura logag gusto mo sakit, lahi. Ang mawala gi-expect, muni sila. Muni mga tawhana, mga ligdo, mga disenteng tao. Buot mo sakit kang Isus. Muni sila nga mga tawhana. O padayon ta. O nga patyon siya. O sa ikatulong adlaw, banhawon. Kuyaw kayo pasakitan, dagmalan, pero wala pa gyud sila makuto. Patyon gyud siya. So meaning, kani nga klase nga pagpatay, dili ni siya kamatayon sama sa ginatawag nga ichigray or katong lethal injection. Kay katong nga klase nga kamatayon na pamatudan man, nga katong tawhana sad-an. So, ang resulta siyang sala, death penalty. Kaya na pa may death penalty sa una. Okay? Pero kaning word nga patyon, dili ni siya inana kay si Kristo may sala. Wasay nabuhat nga bisan unsang sala nga angay siyang patyon. Pero kani patyon siya sama sa tao nga nag-murder o tao. Meaning patay. Nga walay ginatawag nga litis or sa baka, just kill. Mura siya karniro nga gipatay. Pero wala na human, wala ni end sa kamatayan. Nga naman, si Kristo na himong nagmadaugon kay nabanhaw siya. Muni ang iyahang, imagine mo, muni ang gisulti ni Jesus sa iyang mga tinunan. Kung ikaw makadungog nini, sultian mo ni Jesus, mo ba niya, moadto ko dito sa Jerusalem, maglakaw ko 168 kilometers, moadto ko sa Jerusalem, na dito gahulat, ang mga pari nga buot mo sakit, kanak, ila kong bunugon, ila kong sakiton, o patyon, niya, mabanhaw ko. Kana siya nga klaseng balita, murag, dili, makatulon, si Pedro, wala. Murag, kung naman galing kay balita ba nga, dili, bitaw ka, dili matulon, nakahinumdom nunong ko sa usa ka bata. Ana siya, ma, birthday na ako, ma. Pag message ma o kana bitaw nga makahila ko, ma. Nagunuhunain taon ang inahan. Nak, adopted ka na. Grabe, kahilak yung bata. Hindi niya matake. Grabe nga message ba? Mga kaigsunan. No? Imagine mo na. Kana sa, no, marami itong message nga, yung matulon ba? Pero kani siya, dili ni siya, ginatawag nga, seryoso si Jesus, ano yung Panginoon, kang pero nila siya katulon, muna nga, yang gibuhat, klaro kay Nereo. Okay? Sa Matthew, okay, 21. Now, si Pedro, wakatulon. Pero gipadayag sa Ginoo, no, ang iyang kabubuton diha sa kasulatan. Kinahanglan mo sabitar kita isip iyang katawhan. Igsoon, matagbasa nimo sa kasulatan. Kung ikaw tinuod nga Kristohanon, kabalo ka nga kaning pulong sa Dios is the Word of God. Okay? Word of God. Walay error, walay
mga butang dari nga gisulti sa Ginoo nga sukwahi sa iyang kabuton. Kay the word of God man ni. Gi-reveal sa Ginoo ang iyang kabuton. Kita nga iyang mga tinawag, simbahan, magtotoo, believer ni Jesus, masubmit sa iyahang pulong. Basin pagbasa ng Udiya, makayong ka na kay mga makita, diyang murag di mo matulon, saan naman ni? Ikson, that's the will of God. You have to swallow it. Dala kay choice. Mo-obey ka or disobey. Mo-submit or dili mo-submit. Duha lang. Ang society karon klaro na kaayo nga gimansahan nila ang pulong sa Dios, na sila ilahi-lahi nga mga pamagi, mga libro, mga psychology nga murag self-help. Nga ang Biblia karon usa na lang siya sa mga reference. Ikson, dili na. If you are a believer, the Word of God is your final authority. Di man nina. Tunla ang mga butang nga dili matulon. Kay mo na ang gisultis Ginoo. Sa dihang gisulti ni Jesus kang Pedro, ang iyang plano, ang plano sa Dios, ang kabuton sa Dios, wa siya katulon. Bugat para sa iyaha. Di niya ma-imagine nga ang Mesiyas, ang iyang hari, patyon. Di niya ma-imagine nga ang iyahang Ginoo, latuson. Di niya ma-imagine. But, since gisulti mana sa Ginoo, Peter must submit. Kay gisulti man sa Ginoo sa iyang balaang kasulatan, we must submit. Diba? Daghan na mga sugo sa Ginoo, iyang kabuton nga medyo ka-struggle ta og tulon. Pero mo manggid ang iyang gusto, submit. Daghan about purity, about marriage, na uban diya nga ang mga asawa murag lisod, maglisod og tulon nga ang bana mo'y leader sa panimalay. Tunla na kay mo na ingon sa Biblia. Mo'y ulo sa imuhang sa panimalay. Wife must submit to the husband. Children, obey your parents in the Lord. Murag maglisod na. Give. Murag apiki na. Daghan pa. Ayaw pagtigrelasyon sa dili magtotoo. Murag, daghan pagid kayo. Nga maglisod tagtulon kay tungod sa culture nga niya ta karon. But since the Word of God reveals it, submit is our only option. Now, padayon ta. Matod pa sa Isaiah 53, 8-9. Kaya ang akong mga hunahuna, dili mao ang inyong mga hunahuna. Ang inyong mga pamaagi, ug akong mga pamaagi. Nagingon ang Ginoo, ang inyong pamaagi, akong pamaagi, lahi. Muna ang mga kaigsunan nga dili ginato matugkad ang pangunahuna sa Dios. Kuno sa kalayo, okay, ang yuta sa kalangitan, upod kalayo ang ihang pamaagi. Meaning di gyud ba? Ang atong pangunahuna, top how ra kayo. Ang pangunahuna sa Ginoo, eternal, walay limit.
Di ta maka-question siya. Lord, ngano man, Lord? Ngano man? Muna nga kunaay mga butang nga gialaw sa Ginoo kanato nga atong masinatian nga sukwahi sa atong plano. Magingon din ta sa Ginoo, Lord, murag di lagi ni mao akong plano. Di ba? Na mga nagplano nga dapat sa edad ani makakita na ko sa akong special. Labi ko man niabot. Lord, ini mo akong plano, Lord. Dapat akong plano, Lord, makita ko sa akong Prince Charming, happy together, everlasting. Lord, abi mo, muna, natay mga plano. Good. Natay plano. That's good. But our plan must submit to the plan of God. Karon no, COVID. Ha? Basta ako, nako'y plano matog Bohol. Matog ko dito sa Panglao. O biyaw katubol sukad. Nga lahi mang plano sa Ginoo, pabanday kog bata. Pero okay ra, nga naman. Kay, nakabanding ko sa akong anak. Kay taon-taon na ko ay banding-banding sa akong anak sa kirang trabaho. Okay ra kayo? Mas ni-close ko sa akong ugangan. Okay ra? Okay kayo? Matod pa nila. Muna mga kaigsunan, musabitar ka sa plano sa Ginoo. Pero si Peter wakatulon. Atong talahon, sa reaction ni Peter. Now, ang plano man good sa Ginoo, first, to deliver the people spiritually. Okay? And then, mahitabo na siya through redemption, salvation, pinagi siyang kamatayon o pagkabanaw. So meaning, luwason sa ang katawan from sin o mahitabo kini diha sa kamatayon sa cross o pagkabanaw. Deliver, spiritual deliverance. And of course, kining pagkahuman na siyang second coming, napoy deliverance nga pagkabuhaton ang Masaya, sadyang mag-rule na siya dari sa earth. Pero later pa na, paghuman pa sa spiritual deliverance. Pero ang unahuna ni Peter is ang pagdumala gayud sa Mesayas, pag-overthrow sa mga Roman nga empire, mga nagsakit sa mga Hudyo. Wa katulon si Peter. Matod pa diri, gidala siya ni Pedro Daplin. Kuyaw kay ni Pedro bay, di na ko ma-imagine ang Ginoo iyang giagbayan. Excuse me guys, storya sa miduha ni Lord Jesus. Kuyaw kayo. Ana din siya. Simba ko, Ginoo. Dili gayud kini mahitabo kanimo kuyaw kay na. Kining God forbid in English pa. Simba ko. Dili gayud kini mahitabo kanimo. In other words, simba ko. Dili itugot sa Dios nga mahitabo kana kanimo kuyaw kay na. Di mo tingin na nakakusog, no? Pero akong point, basta gisimba, iyang rebuke. Si Jesus, girebuke ni Peter. Can you imagine? Nga bago lang, gipadayag sa Ginoo kang Pedro, ikaw Pedro. No? Si Babaw, di ba? Itukod ko akong iglesia, whatever, no? Ikaw. Karon, nabagsak. Nga naman, wala, manisabmitar. Waasan isabitar sa kabuton sa Ginoo. Pero na-detect ni Jesus nga katong idea kabalo sa kinsay asa tugikan. Kinsay nag-suggest or nag-inject adto kuyaw kay kuan ni Jesus o iyahang kuan
iyahang imagine ni mo nagatubang sang Pedro ay to ay pahawa sa akong atubangan Satanas. Imagine na. Nga naman, na-discern ni Jesus nga kadto nga klase nga pagpugong sa kabuton sa Ginoo sounds familiar. Kung sa uban pa sounds family. Kay nga naman, na-encounter naman gud ni Jesus si Satanas. Sa Matthew 4:9-10, ingon si Satanas kaniya, kining tanan nihatag ko kanimo. Kung muluhod ka, ug musimba ka na ako. I believe kani siya nga klaseng nga tanan ang iyang gisgutan, ang kalibutan, apil na ang katawhan. Ang point, ang presentation ni Satanas ani, dili nakakinahanglan pa muadto sa cross. Dili nakakinahanglan pa nga sakito nimo ang imuang kaugalingon. Ayaw na paghago-hago. Ayaw na una-una kung tarong ihatag kuning tanan kanimo kani mga tao nga gusto nimong luwason, ako nang ihatag kanimo. Usa lang kang kondisyon, muluhod ka ug musimba ka nako. Pero unsay reply ni Jesus? Palayo ka nako, Satanas. Parihara, palayo. Ani nga time napili si Satanas pero nirisbak si Satanas in taon kani Satanas digid mo quit. Di gyud niya undangon hantod mapugnan si Jesus sa iyang plano. Meaning kabalo man gud ang kaaway unsay iyang dangatan kung si Kristo mamatay sa cross o mabanhaw, mapildi siya. So yag yung pugnan. O kani nga time wala na siya nagpakita physical. Grabe kay siya ka madiskarte kay iyahang suggest or iyang gigamit si Pedro para tintalon balik si Jesus. Nga muundang na sa iyang plano, nga mo quit na. Ato makita diri ba nga? Kani bitawng dili tungod kay magtutuo na ka. Dili tungod kay giluwas na ka, nabautismuhan na ka, born again na ka, makaikyas ka sa mga litag ni Satanas. Igsuon, di gyapon ka makaikyas sa kaning mga yawanong pangunahuna. Nagyapon na. Unsa man ning klase nga unahuna nga naa nagtuyok-tuyok sa kangunahuna ni Satanas. Mato padre, ikaw ang babag alang kanako. Kay ang imong giunahuna dili butang nga iya sa Dios, kun dili mga butang nga iya sa tao. Kuyaw kayo ba? Wala nagingon si Jesus Christ. Ang imong giunahuna dili butang nga iya sa Dios, kun dili butang nga iya kanimo ra pod. Ang gingon na iya sa mga tao. Sa ato pa, kaning unahuna sa fallen nga tao, is pare-parihara sa unahuna sa kaaway. So therefore, naagayod mga suggestion, I believe, mga gipang buhat no na mga butanga pang inject kay wa man pod giingon sa Biblia nga kanibal, possess, whatever, but somehow si Pedro nga magtutuo, si Pedro nga believer, okay, na litag or somehow na influence sa kaaway to disobey the will of God. So kung si Pedro dili maka-escape ana, how much more ikaw o ako? So bantayan nato ning yawanon nga pangunahuna. Dili bot pasabot nga luwas na kawala na ni sa imuha. Unsa man ning yawanong pangunahuna? Muning yawanon nga pangunahuna. Ang pangunahuna nga yawanon
mao ang dili pagsamitar o pagtuman sa hingpit niyang kabubuton, sa hingpit nga kabubuton sa Dios. Kung maabot na si mong unahuna nga murag di na kagan, di ka mo submitar, mo rebuilde ka, musupa ka kung unsa gisulti sa Ginoo sa iyahang pulong. That is evil mind. Same mind as the devil. Kay ang pangununa sa yawa, di gina siya mo sabitar. Di gina siya mo tuman. Ulo kabalo siya, mas daghan siyang nibawan sa pulong sa Ginoo, mas daghan siyang nibawan sa unsa gipangsulti sa Ginoo, pero in the end, tama na siyang unahuna. Di gina makita sa iyahang buhat, kay mo man gina siya. Bantayan nato kini. Bantayan nato ning yawanong pangunahuna. Kay basin usa na ta nga nabitik. Muna bantayan pabitaw nato ning ginatawag nga mag-advise bitaw ta. Ikaw Kristohanon, okay man ang mo advice. Make sure nga kanay mong gi-advise in line sa pulong sa Ginoo. Kay basig atong gi-advise, katong gi-advise nato basig bis maulian mo samot na noon. Okay ra na, okay ra na. Let time heals. Time heals lang, time heals. Pag sure. If you're a Christian, you must be, everything that you advise must be in line sa will sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo. This is our final authority. Ayaw pag pataka, basig ka na imong advice ni Simang na noon. Kay dili na iyas Ginoo. Either iya na gikan sa imuha, flesh, or gikan sa kaway. Pero kanang gikan sa flesh o gikan sa kaway, maumaura. Matod pa diri, busa kaaway sa Dios, Roma 8:7. Kaaway sa Dios ang tao nga kanunay magununa sa mga butang nga tawhanon. Kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios o dili gayud siya makatuman ini. Kaaway sa Dios ang tao nga kanunay magruna sa mga butang nga tawhanon. Now, I believe we are a Christian. We are redeemed, renewed by God. Ang Ginoo nagbutang na siyang spirit kanato, and we can detect by the grace of God and the power of His Holy Spirit. The Holy Spirit will teach us everything about the truth. Diba? But if you claim to be a Christian, ako lang kang sultan, kung ikaw tinuod yun na Christian, if you claim that you are a Christian, a follower of Christ, okay, a believer of Christ, a Bible-believing Christian, and yan, nakita si mong kinabuhi that anak kay lifestyle of disobedience, lifestyle of walay pagsabmitar sa pulong sa Dios. Check yourself. Check yourself. Susiha, balik igsuon. Basin. Kuara ta kanang assuming ra kay ta. Tungod kay nag-apil ta og simba, tungod kay natayo wider. Kaaway sa Dios ang tao nga kanunay nagununa sa mga butang tawhanon. If your life revolves the life, lust of the flesh, lust of the eye, the pride of life, and you claim to be a Christian, there's something wrong, my friend. Walay connect, matod pero walay connect. As a Christian, this is our desire. Batuni kining unahuna, diha kaninyo nga nabatunan ninyo diha kang Kristo, meaning this mind that we have, sa dihang atong nabatunan, diha kang Kristo. Sa nga kasi, the renewed mind. The mind that is redeemed. The mind that is pursuing God, loving God, interest siyang pulong.
a Christian should have that hunger sa Word ni God, should have that hunger in the presence of God. That's the new mind that we have. Salmo 119:10-11. Ang tibuok kong kasing-kasing nangita, ako, kanimo, ayaw itugot nga ako mahisalaag, yikan, sa imong kasuguan. Itipigan nako ang imong pulong sulod sa akong kasing-kasing, aron dili ako makasala bato kanimo. This is a kind of mind that we should have, the renewed mind that hides the Word of God in our hearts that we cannot sin. Meaning nga, kani nga pulong na nasa to kasing-kasing nga dili ta makasala, nga dili ta musupak, nga dili ta musukwahi sa gisulti sa Ginoo. This is a kind of mind, heart that we should have. Iksoon, yes, na mga panahon, mapakyas ta as a Christian. Na panahon nga ato ang mabuhat ang mga butang nga dili uyon sa kabuton sa Ginoo. Pero every time there's a grace, no? We repent, there's grace, but usa lang yun ang makasiguro. Ang magtutuo, magdumili sa pagsamitar sa kabubuton sa Dios, makadawat og pagbadlong gikan sa Dios. For sure there is discipline. For sure there is pagbadlong, pagpanton, nagi na siya. Kaya gikonsiderar makasagino nga iyang anak, nagi na ang pagpanton. It could be rebuke from His Word when you read it. It could be something else, but you know that God is disciplining you. But one thing for sure is this, matod pa dari sa Job, bulahan ang tao nga badlungon sa Dios. Amen. Kung ikaw karon, Kristohanon, nagibadlong sa Ginoo, ignay mong tapad, ignay mong kagalingon, bulahan ka. Ay, busa ayaw ikasakit, kung badlungon ka niya, ayaw ikasakit. Para man ha sa imong kaayuhan. Bukusan sa Dios ang samad nga iyang nahimo. Wow, kalindot. Bukusan. Apan, ang iyang kamot nga mapasakit kanimo, mauusab ang muayo. Wow. This is the kind of God that we have. Yes, na panahon nga samaran ta, badlungon ta, malabahagan ta. But you know what? The same God that will comfort you. Kung ikaw karon naa sa panahon nga medyo tipas-tipas na ka, wala di na ka mabadlong, dili na ka mabadlong, masin na mga tao nga, alay na, balik na, Brad. Alay na, padayon lang gapong ka, ay napagulat. Ay napagulat, Ikson. Come back. Repent of your sin. Believe in the Lord Jesus Christ. Renew your mind in Christ. Kung ikaw karon believer, usara gyud ka butang aron ta magpabilin diha sa kabuton sa Ginoo. Love the word of God. Continue to read the word of God. And daghan po diha sa Spotify, no, nga mga pagtulunan nga uyon sa kabuton sa Ginoo. Okay? Ako karon samtang nako karon sa balay, pamina ko wali, no? Pamina ko wali ni John MacArthur. Grace to you. Adto po ka sa Golden City Alliance Fellowship, na po yung mga wali dadto. Adto po ka kang R.C. Sproul, Renewing Your Mind. Nindot kayo. Adto po ka kang Desiring God. O kanila nga, mga, so far, mga top 4 na akong ginapaminaw. Mura man ganing pamagi. Aron ta magpabilin sa kabuton sa Ginoo.
submit, love God and His Word. Gampo ta. Daghang salamat Ginoo sa imuhang pulong nga nagahupay sa mong kasing-kasing. Tabangi kami nga ang among kinabuhi mauyon gayo diha sa imong kabuton. O pasaylua kami amahan sa mga panahon nga kami musukwahi. Salamat Ginoo kay imo minggi tawag balik nga mo tuman sa imuhang sugo. Salamat usab sa imong mga pagpanton, pagbadlong kay alang man kini sa among kaayuhan. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo maluluwas. Amen. Amen. Magampo ta. Ginoo kanimo ang tanang pagdayeg, pasalamat, himaya. Kay kining tanan o Dios nga nahitabo sa amoang kinabuhi. Alang lamang kini aron kami malig-on ug mosamot ang amoang pagdepend diha kanimo. Amahan ako mga pagampo nga through this o God, ako mga pagampo nga imong katawhan will realize that you are molding us to become more like your Son, Jesus Christ. Ako mga prayer, Ginoo, that our mind will be renewed daily as we read your word and pray. Ug ako mga pagampo, Ginoo, nga imuming proteksyonan batok sa buhat sa kaaway nga among kinabuhi makabaton o kadaugan sa kanunay. Diyan po usab nako nga imong tagbuon ang tanan namong panginahanglanan hinunon Ginoo. Ikaw ra gyud ang among saligan. Ikaw ra ang among himayaon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen ug amen. Kani